Morning guys, nagdakog saging aron dako dia. O pa ko'y pamahaw kay 7:30 na ko na mata. Kay si Dalton gabi alas 12 gyapon natug. Saan naman nga matug malagi pag sa kaudtuhan. Maguna po na diyang style karon. Napagaw-pagaw pag ko kay gahapon kay ga reunion man lagi mi sa hang mga classmates elementary. Sige may pangatawa. Dito na wala nga pagaw na hinuon. Lakaw na mi karon guys. Today is Tuesday. Schedule ni nanay sa last dose sa ijahang vaccination nga napaakan man lagi tug iring. Nagdakog pereng kay hindi sumig panimbang si Undoy gadapot tug timbangan. Dapat jacket na kay garabing init tatanawa. Init ka jud pero lami ka jud palibot na dari guys no. Green. Makawa did pud guys og stress. Mao na mugawas ko dari nga na malipay po ko ba bisag dagha problema. Mao nay ganahan ko dari sa among gipuy-an kay makalipay kay green na green ka jud. Kay nagbakar ng daga pa. Naglibog na ko guys. So kinsay ang inahanda ni nang gitalikod silang duha pa. Parihog tinalikdan, parihog pag mga buhok. Hala, pareha lagi mugnaong na gamay. May daga pa kami. Ami gana kami daan. Ami doon na kami daan. Daghang daga pa sa taga-umhon. Ingan lagi sundoy. Kisa man nakaluhang nanay. Sama ni si ate. Ate Grace, ate Grace. Kaila ko na ni ate, may gumida na sa una pa. Kaingan kung ikaw nagtalikod. Mga litar pa pud. Mga litar pud. Amigo me sa mga dalaga. Sila himanoy pud sila pud. Okay. Daan kay isunod man pud ninja pud. Sunod na man pud. Ug ayuban pasta tay na iparehan nimo ngan. Dili tayo ban pud. Kasa ko sunod. Dari ka na tog. Kita mo kung video gahapon ng ikuan mo dari. Mamahaw sa ako. Hello. Mamahaw sa ako. Yan, ang sud ang saging. Kay wako na ka pamahaw kay inyong pamagkog tambal daan. Agahang tambal kay di malagi mamahaw. Ay aim na dadugay man minamata. Mong nagdako dari kay nagplano jud ko mamahaw sa ko dari. Morning Aliana. Uy, sud ani mo. Ang sud andi ah. Guys, dali rami na humanin na guys. Aw mga isang oras pud mas dali tong das business daghan tao basta martis grabe jeng daghan. Dami karon sa campsite mabini pero dami speakers nga buntod. Kay wa namin ni atur tus wa namin ning sudid mismo tus kanang entrance pa ba kay daghang tao. Langan ko guys kay daghan pa siya manampit na. Dalo ipos na nay manang dara rami mga buntod. Aw ta mag-picture dadto nay. Asa? Sinanay ra yung picturean dari nay. Ana ra na spoy amarsiko. Ana ra na 1 2 3 smile. Isa kami na lang utupang. Sa una na, sa uyab pa mini undoy na, magsuri-suri mi ni muto pa ni. Kup-kup pa na siya. Kup pa. Mga muto-muto pa ni, kup-kup pa ni. Kita ko ng piyapas. Nadi ka piyapasan dito. Muto pa ni siya na, nga na. O pa ni. Diyan pa na sa kaadyo nga na. Parang Gikup-kupan diyan na, gitupigan na. Anak na lingkod na, kaya kang picturean. 1 2 3. 3 smile. Isa pa. Guys, diyan na pud miss, lain na pud mi. Destinasyon na maron di ami sa campsite sa Mabini. Sanay kag grabing inita na igang buk na ng lupad. Kay ag sinanay guys, wa pa makaarhi. Kay curious man si Jog dis ako nang wana naga og tilapia. Damo ni guys. Unsay mong kasturya sa view nay? Alam mi view. Nice ag view no. Mong vlog mga video ko nang nguan mo nang masul. Na masul ara lami ah. Alami adjud guys. Pero arang init alaman so dapat mag sunscreen. Sinanay ka nag sunscreen tagada kan hagngani nay. Inigabot ka tong ang supply. Ang uno. Kumusta mag-inject ni sakit? Pila may nabayaran nimo? 400 ka rin. Ang kang nanay go sa mga nangutan na booster na kanani ka nagpa-inject na sa 2022. 400 kada inject. 2023 400 kada inject si nanay. Ja, ug bag-o mo nga kuan, contestant. Ako kay bawo, pero murag 900 to sa una.
Sinanay 400 ja times 3 1 2. Ja katong una medyo nakagastos pud mi og palit og anti-tetanus ug antibiotic. Ja. Kato pong tusukay kay ikaw may provide sa syringe, ikaw may mo bayad. Anong lugar po ito pa? Aman. Kanang lugar halis yan na napo man na. Napo din na kanang nasunog. Kanang likod sa nasunog napo. Kanang nasunog kaya kay na na. Kaya kay naman na nay kanang na og kang baul. Ni kang baul na lang diha. Kanang likod ng moto na danag amang gipuy-an. Ug nala may danda na pa street. Ditso na mo. Ditso na ta sa kaywa man. Magpa-picture mi nimo doy. Diri mi, lingkod-lingkod. Dili kala bugo ning init. Maka-smile mi. Picture adoy nga tidad isa ka portrait. Guys, diyan na Miss Bay guys, na may bisita oh, naka L3. Mga igagaw na. Diyan na di ta may mohapit na kay maglahos sa panimbang ga. Alagad nimo na. Alagad. Alagad ay. Salamat sa pag. Ano graduate na jud ka? Magi mang medal. Wa sa medal. Graduate man ka, graduate ka naman ng medal dapat. Salamat ka sa Sige na, di na kumuag naman tayo kay gang tiil, di matikang. Nay, mo hapit ramen dyan, di ka magtimbang. Di matikang gang tiil, kay gikuan. Ibikagan dia, agay. Pikas na pod. Sige nay, manimbang sa amin nay. Oh, diyan na mi guys, tanawag ang timbanganan guys, oh. Bugat ni guys, kay dinukduk. Dako na sila halin dan eh. Nagipino man nila akuan. Bugat ni, nung kanor, nung kanor. Ayun, naas mang kanor. So, samtang magkuhan si Undoy dito, tanaw, pakitan mo na sa mga buwa ko, arang lami, oh. Mo ni, gitawag na magpasong-pasong. Arang ko paano? Magic cross. Kani, uso ni Zeron. Mura kita ko sa mga bayas dato. Buwa ka, bonsay nga na. Hamagi mo. Na, kuha na, ganun na yun maho na pagkag tanduway. Wa kanay ko kakudog nila dato tuwarang na. Ginom na pagka. Kay imong. Kau gajud kang latuson. Salamat. Bugat din ni kay dinukduk. Diktarir ako de. Ini, ngajar niya pa. Ana hapsa. Niyo to ta guys, dako ilan na na makals lang sudan kay nukos na sinabaw ug nukos nga adobo. Agsyon do busy nagasimbol sa na platong tiri. Kakita mo da anak, mao nay bag unang butangan og plato, tanawa. Dari butang ang mga plato, pa man gud na butang. Nice din siya guys. 900 kape ni guys, kay mao man kinadakuan tanawa kuwang pagani. Nice din siya guys, kay na jay sira-sira way. Mura ning birahon. Inja. Ayan na. Sira na. Mas nice din siya guys kung ato dyan mo ibutang sa lababo mismo. Ana. Guys, tanawa guys, perfect na jud kaso guys, oh. Guys, hipos na ang mga gamit sa lababo. Oh, di ba? Dami guys sa supplier sa among buwad. Kay namalig sa amig buwad. Da guys, kaning isa ka putos 150 ra ni. Arang daghana na kadyo. Oh. Sige nahan mo palit. Daghana dito. Pot ni no. Ang mabalit pag pagkabuhat. Apili lamang pud ani kay murag lami ni. Brato ra. Nahan po. Una na natin. Ganang bakit? Basig sobra ba? Kansi na ka? Humot gyud kayo. Mutas buwad ni mo ti oy. Humot imong buwad ba? Let's go, let's go. Let's go. Yay. Na uli na mi guys. Manguha ko na mig tambis ato kay gisaaran ako itong tambis ha. Ag atong tag-ija, jawa mi makaadto dahil ato Sabado. Let's mahugari. Let's go na, let's go na. Let's go na. Oh, don't run, don't run. Don't run. Careful lang eh. Careful lang, just walk. There's a motor. Careful. Careful. Ay. Ha? Kinsa man? Let's go. Guto tatay ka, guto tatay. Kana? Stop, pasan yung motor, stop. Pasan yung motor, ha? Dili ka mudagan, stop ra, pasan yung motor, stop. Let's go, let's go. Good job. Let's go. Run! Run with tatay! Careful! Careful! Go to tatay! Ang mga kunat, kumbitay.
excited ako guys kay kakanin kog tambis. Tatad na ko kakag tambis kay season man po ning tambis. Ang kaubandas Rosalie dia. Wa na nay klase si Jam, mo nang galaroy-laroy na. Mangumbati na nagpanglawg si Jang baktin. Careful, watch your step. Ha, abi ni Apple. Wak of the year. Pamilya manis apple oh. Water apple. Bite. Have a bite. Tambis naman siguro. Do you like it? Do you like it? Alitan ko noon buwan isa ka. Pak. Are you happy? Wow, happy na kakain ng apple. Lepais Dalton okay nakakain. Abi magadyan ni jag apple. Magpalaban ta og kuhit kay murag naunhan magutas mga bata kay dugay man ning anhi. Sabado ra ag sabot, anhi Martis na. Awa na. Mate ha basig agbisong may madughit. Kay maning kamot tag magahot ag apple. You want apple? Let me get some apple for you, okay? You go back to tatay. I'll get some apple. Lami man pud mo saka. Saka ganit ag lubi. Guys, ningali ra ko guys, pamatilaw ko kanang gikan jud sa punuan ba. Betam is ba? Magi man pud guys. Okay na ko. Nari ra ko guys para magkaan ko sa punuan. Oh, wala. Nagduwa ko na sila basketball. Huh? Where are you going? You go down. Are you okay? Sit down. Are you happy? Oops, that's dirty. Don't eat that. Sagrara. Uy, dara guys, oh. Gamay ra kuno nga ra may daghan be. Madyo bag kinuan. Awa de. Ngari. Oh, dana guys, oh. Alidan ko ning undrig buwad. Sana all. Aram lami. Picture na dun. 1, 2, 3. Dali kids. Ay, kaanta. Lamig ko Brigada. Oh. Uli na mi guys. Oh. Careful. Hold na nice hand. You hold na nice hand. There's a motor. Ada na tanawag atang dadang, udaghan lang. Singit oy, pagawas og Go. Go to tatay kaysa jud ka matugron kay wa di ko na kanagnaprong palis. Ngano wa matugron palis? Why bis guayon sa ha, nagimbisgon sa bunawan sa ng kunutan na. Pila na kagabi wa makatug sa jud kay sa gunsunan. Sugod pag 22. Diyan sa naron 20 city na 5 na kaadlaw bilar. Napatug na sa tunda koy. Awa. Siumay. Daghana man din siguro sila mga undaani. Nami nilang chili garlic. Di ra ba panhilti permihan. So kung ako kay bukan sa itong last ng kaandani, dugay na dito kaadyo. Nanahan ko guys, og daghay limon sa ito. Guys, ang lami guys, mani ag chili garlic sauce. Naan ta. Duha ra siguro ka buok. Guys, tanawa, share na ninyo guys ba? Namalit ko og dress para sa pagmangko ni Undoy bagay ang regaluhan. Awa, ako nag-expect nga nice kaadyo ag dila. Brato pa dyan. Nagpalit ko ganyan na yung color na. Isa, duha, tulo, upat, 5. Hindi, dapoy. Naman po isa kapag umangkon yun nga gamay pa kaadyo. 6 months pa. So, sila gipalitan og match na. Kaya pang 6 months at pang 2 years old. Da, nice ka. Pilaw ako mag-expect nga. Nga na, ka nice. Haranggi. So, ayan ba, abi ko ka na. Nipisan, pero di man di ay. Pwede pang simba. So, pwede ni siya sa taman sa 4 years old. 4 years old nga bata. Full dress. Nice, no? Awahan na naman na ibutang sa yellow basket para og ganahan ka na kay tagaan o na kay anak. Pislita na lang ang yellow basket.